Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. Pupagin taksing lagi eh. Maliit na gyud ini. Oh, doon ay auto kakusog ang nagpadaw sa kong himtangan. Saksis. Magpalayo na pa din sa tang may nakakita. Umaw kini kita wagog hit and run. Yes, yeah. Nakabawas ko. I'm so happy. Pero may feeling ko wa pato siya mamatay. Apan di lang. Kay napiangan man. Avi Satani. Sister Stephanie! Sister Stephanie! Oh, naunsa ka man, Sister Irene. Ang pare nga imong bisita, si Father Amaro Cervantes, nabanggaan og auto. Tuwa sa gawas ning atong kumbento. Maria Santissima, pagtawag tayo ng ambulansya, dali! Ah, yes, sister. Kinuo ko, luwas sa intaw si Father Amaro. Maluoy ka. Be, ikat ka sa ambulansya, be. Dali! Sige Suwi mato sa ospital. Kami lang, sir. Okay. Sakay Pare, na, sister. easy. Pagdali. Kay kuya buto yung lugo. Dali! Kinuo ko, tabangi intaw si Father Amaro. Mahal nga birhen. Tabangi intaw siya. Ay, asa maning among kaubang mga co-teachers, uy. Kadugay pod ini nila, uy. Tiwason ko na kining giinom kong chocolate. Samtang di pa kini mapugnaw. Ay, mag-nosebleed na sab ko usahay ining mga estudyante karon oy. Oh! Hala! Ang magkagisudan sa hatso ko. Nabuak. Ngaunta, dili man kiniinip. Diyos ko. Wa pa kay daw tang nahitabo dito sa amo aron. Mas may pangakuntagan dito sa amo. Kinira bang pagtuo sa mga karaan? Akong tawag kong sinang Isabel. Oy, milagro. Tunay na nawag sa akong cellphone. Ako ganing tupagon. Hello? Na Isabel? Nang kumusta mo diha? Oy, day, Shirel? Ay, okay raman, day. Si nanay ni mo nakatog na. Man makaampo sa 3 o'clock prayer. Maayo noon nang. Sige, amping mo diha ha. Matawag ako balik. Sige, day. Bye! Uy, nga nang nitawag man to si day, Shirel? Base nang gumusta lang yun to siya. Si Father Amaro ka. Kumusta na ka siya? Ako siyang tawagan. Hello? Kinsa ti? Babae man kining mitupag. Hello? Kining, pwede kong makig-istorya ni Father Amaro? Si Father Amaro. Ani akaroon sa ospital. Unsa? Si Father Amaro? No! Sige, sister. Muana ko karon dayon. Salamat. Bye. Kinuo ko. Luwas sa taon siya. Please. Magdali ko pa dong sa ospital. Sister, asa madapitan na himutang si Father? Tuwa pa sa emergency room. Giatiman pa siya sa mga doktor. Unconscious pa siya karon.
di ay nahitabo. Huwag yun ay trace kung kinsang nakabangga niya. Matod pa sa mga nakakita. Hit and run ang nahitabo, Inday. Unsa? Oh, nagpaingon din niya ang doktor. Kinsa may tagtungod sa pasyente, ha? Wa, doktor. Kay pare man ni siya. Og ako, parishioner ko niya, doktor. Kumusta naman siya? Well, luwas na siya sa makuyaw nga kahimtang. Maayo na lang gani kay dili fatal ang iyang nahigaguman. He needs to rest. Og niya mga tambal nga paliton, ha? Salamat, doktor. Ako nalipalit ini. Okay, excuse me. Thank you, doktor. Thank you in taon, Lord, nga luwas si Father Amaro. Sister, salamat sa imong pagdaan niya dinhi, ha? Ambot kun wa patingali siya mada dinhi. Basin, doon na daot ang nahitabo niya. Oh, napalaka kaayo siya sa kahimtang ni Father Amaro. Kinsa man kahani siya. Bitaw, Inday. By the way, ako di ay si Sister Stephanie. Sister, ako di ay si Cheryl. Sorry ha. Basin og makaingon ka nga o era kaayo ko, sister. Way problema, Inday. Nakasapot ra ko. Ug salamat po kaayo sa imong concern. Daw sa tanaw ko, suod kaayo mo ni Father Amaro. Bitaw, amo man ko din siyang parish priest ug among family friend. Mao pa. Maayo hinuon kun mao ka na. Ako ka nang nahigda sa higdaanan ng ospital. Ug sila si Lolo Tinong ug Lola Delfina. Sila ka na ko nakita ka nagpadung din eh. O sa ka nang naasunahan. Lungag. Gisoyob ko sa lungag. Di ko kalihok. Sa impyerno ang imong padulngan, Padre Amaro. Ako ka lang. Welcome to the club! Father? Father! Ay ko. Niya ka sa ospital. Kay nadisgrasya ka ganiya. Nadaspagan kag auto, Father. Kinsigatod na ko. Sila si Sister Stephanie. Uwaron sila. Ni pauli na. Ugay, wa naman ko'y klase. Father Amaro, ako nila mo pantay ni mo karon. Ako nang gitawagan ang parokya. Igun man sinay Erma. Salamat kay Cheryl. Naghago pag ka. Ikaw, good Father. Ang mahinungdanon, luwas ka na. Kakalit sa mga pangita mo. Daw sige tuyuan kong dasmag atong auto. Gutom naman. Mubangon ulit ko. Oh, Father. Sakit ako eh. Niapitaw ko. Sige lang. Hangitan ti ka, aron ka makakaon. Maikog iko ni mo, Cheryl. Mas ikaikog kung hawa ko himuon alang ni mo, Father. Sige na. Nia. Kaon na. Inga nga ang imong baba. Nadisgwapo ka hinuon, Father Amaro da. Cheryl. Mao nga next time, ayaw pagdanghag. Aron di ta maratol og maunsa ka diha. Ikaw, Gyud. Imo tang hungitan apan. Imo pugong kasaban. Nga naman, angal ka, Father? Sige na, tiwasan ni kaon. Unya, inom sa tambal, aron mamaayo ka dayon.
Mas madali gyud ang imong kaayuhan. Kung ingon anak kanunay, Father Amaro Cervantes. Pearly. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!